Unta mga kapobre, may nang mabuang kusgan ba, may nang makusgan buang. Oh dire kaunta sama nih itlog ninunuan ako Inunuan ba? Inununan ba? Tinuwang inununan. Bantay mo tinuwang inununan. Lami kay na. Inununan. Singanik sudah tabangke. Ang Diyos ba? Ano ko sa'yo? Ilang na tubig yun? Tagsa itong kulam eh. Ikaw ang taglamig gabi eh. Dagan nila kung kuhaan. Parang mo, sisyo ba? Xerox ko dito. Tungi dito. Gaya pa, gaya eh. Balik nga ito niya. Uli na ko din yung juice. Ay. Balik nga ito. Yeah? Kisa maritang na nakairoy sa tindahan. Ano? Nanti. Kasi stikas. Nanti, basing lakaw. Nanti na, sindahan. Kaya sila si Sil o si Padas. Naman sila ng arbon. Ano mong pala ba? Kisa? Shopping. Kisa ikaw ba? Ito. Unya, makasilok siya na ko. Dili lang, dili niya ng hapon. Masih kaon sila. Sa ito pa. Dahil yung nagtubig yun. Gamit ang yung dos. Anong tubig yun? Diba? Yung mga kapobre tagsaran palami-lami. Ako tagsara ko mukaon sa kadlaw, kinahanglan og mukaon yung gugit. Basig buang ta ni mawatong kusog ba. May nang makusgan ta buang. Terbuang na dito. Nang sinanti mo na bilis tindahan. Hindi siya naman po. Ano? Naap sa siguro, basig mamalit sila. Ang eskwelahan, enrollment nila. Yan ang kapalit papel. Kuan? Eraser? Papel na mag-eraser. Kawan.
Kung di palit ay. Buhok palit kon. Buhok. Naman. Yan nga ito nga. Nabay tao sa tinahan. Siya palit ko pagpili. Ay, pasirox ko. Sa kung orasa mo ato dito. Maniid ko na sila ade. Ato ka. Ha? Sa galing orasa. Baga na mga bungot dayo. Sa Tagalog pa ni kanang balbas ba, balbas. Ang bungot sa Tagalog kay balbas, dili sa Bisaya bungot. Ang dili balbasa na ni sinaw na ni. Ang balbas sa Tagalog laportin labonga. Diri wa na sinaw na gibalbasa na. Oh, finish na. Gasya. Patungkok. Kailan may bugnaw ba?